Kontrolado ba nimo imong kinabuhi? Di ba nimo kayang bag-uhon ang dagan sa imong kinabuhi? Na-pressure na ba ka sa imong sitwasyon karon? Sa kini nga video, mahibalaan nato ang 5 ka butang nga di natong tugutan nga maoy mo kontrol sa atong kinabuhi. Number 1, ay tuguti nga makontrol ka sa opinyon sa uban. Kung nakapokus lang ka sa opinyon o sa mga storya sa uban, bahin nimo, naingon ra na nga wa kay paki sa imong kaugalingon. Mura ra kag nagpahikot nila na kung unsa ilang isulti, maapektuhan dayon ka. Mura na kag ulipo nila, dapat ma-realize nimo nga lahi-lahi ta. Lahi ka, lahi ko, lahi siya. Mosamot kasamok imong kinabuhi kung sige kag paminaw sa negatibong opinyon sa uban. Bisag unsa pa na imong buhaton, dili tanan muuyo nimo. Naadyoy mga tawo nga wa ganahay sa imong gipangbuhat. Bisan paganig tarong imong gipangbuhat, naadyo na sila'y daotang masulti. Ay tuguti nga opinyon na nila ang gakontrol nimo. Ay pasagdi imong kaugalingon. Number 2, ay tuguti nga kontrolon ka sa negatibong kahimtang. Usahay man god, sa sobrang kalisod sa atong kahimtang, mawala na pud tagana. Buntag sayo pa lang, wa nay lami ibangon. Ay kaluya, tananta na ay kalisdanang gisagubang. Di lang nimo mapansin kung unsay kahimtang sa uban, kay gipaagi na lang nila katawa. Pero timan ini, moabot ang panahon nga mabag-o ang imong sitwasyon. Life is a constant change. Ang tanan mangagira. Way permanente aning kalibutana. Ay wala imong paglaom. Get up and do something. Di pwede nga maghulat ra ka sa imong kabag-uhan. Ikaw dapat ang moaksyon para makita nimo ang imong kabag-uhan. Number 3, ay tuguti nga kontrolon ka sa negatibo nimong hunahuna. Namoy mo santop sa atong hunahuna nga negatibo. Usahay makaingon ta nga wa nay magkagusto sa tua, nga di na ta mulambo, nga wa na tay mahimo, nga di ta utukan. Halos tanang negatibo imong gituuhan. Maong nawala imong gana nga mulihok, kay wa na kay bilib sa imong kaugalingon. Mao na isa sa mga hinungdan kung nganong wa ka ni asenso. Kay tanang negatibo sa imong utok, babag na sa imong pangandoy. Nindot kaayong giingon ni Mahatma Gandhi, you must be the change you want to see in the world. Change starts within you. Number 4, ay tuguti nga kontrolon ka sa kwarta. Importante kayo ang kwarta para mabuhi ta. Medyo na ikalimod. Pero kung kwarta na lang perme ang sulod sa imong hunahuna, maglisod kag lipay. Nga naman, malimtan na nimo ang ubang butang na makapalipay nimo. Ang usapod sa hinungdan, kung nganong mawalan tagkalipay, kay di na ta kontento sa mga butang nga naa na sa tua. We always wanted more. Diri ta sayop. Diri na magsugod nga mawala atong kalipay. Kay sige naman tagpangagpas og material. Naulipon na ta sa kwarta. Dapat atong katunan kung unsaon pagbalanse ang kwarta ug ang atong pagkinabuhi. Daghan pag mga butang nga makapalipay nato. Di lang kwarta, pero apod ko niingon nga ay paningkamot. Akong punto lang ay isentro ang imong hunahuna sa kwarta. Kay ikaw ang patuyukon ani. Number 5, ay tuguti na kontrolon ka sa imong kagahapon. Kung unsa man gani ang nabuhat nimo sa una, di na nimo mabag-o. Kung nakapokus lang ka pirmi sa imong kagahapon, kung dira ra ka magpundo, di nimo makita ang mga butang nga naa sa imong atubangan. Kung saon nimo paglipay, kung di ka move on sa mga butang nga nangagi na. Pasagdi na ng mga butang nga humana. Ikaw lang ang gakupot sa imong kinabuhi. Ikaw ang gabuot sa imong desisyon. Buot pasabot, kaya nimong kontrolon ang imong desisyon. Di man nato matag-an ang panahon, di man nato makontrol ang kadaghanan sa mga butang. Isa lang ang nakuha nato nga punto sa kini nga video. Di ta magpakontrol aning 5 ka butang.